Moabot sa 7 milyones pesos kantidad sa drugas na sakmit sa masakop sa Mantawi City Police sa duha ka managlahing operasyon. Sa usa ka bypass nga gihimo lakip ang mga pulis nag-cross-dress o nanamit pambabay aron makorner ang suspitsado. Anang detalye sa report ni Nico Serino. Sa operasyon kagabi sa Barangay Subang Dako, nadakpan ang 32 anyos nga mulupyo sa Barangay Calamba, Cebu City. Moabot sa 100 grams sa gituuhang shabu ang nasakmit nga mobalor og 680,000 pesos. Napriso na kaniadto ang dinakpan sa lain nga drug case apan na-release kini. Samtang sa laing operasyon sa Barangay Magikay kaganihang tungang gabi na sikop sab ang usa ka 56 anyos nga lalaki nga giilang regional HVI level. Gituuhang courier siya sa drug trade ug makadispose ug moabot sa 300 gramos kada semana. Area of distribution is island of Cebu and naa say information nga nagather nga naa sa siya nga hulgananan sa pud sa lain nga region. 1.025 kilo sa drogas ang nakumpiskar nga dunay gibanabanang street value nga 6.9 million pesos. Nasurpresa pa ang mga otoridad sa volume sa drogas tungod sa kadaghan. Sa Baybast, dunay mga operatiba nga nagsanina og pambabay isip pamaagi aron makuha ang suspitsado kay nagtuo kini nga LGBT member ang iyang unang katransaksyon. Nagkamarunong na ang ato ang mga mga drug peddlers. So challenge pud ni siya sa ato ang mga kapulisan nga dapat mas kamao sila, mas kabalo sila nga mas taas, mas bright sila niining mga ato ang mga subject na mga illegal. Samtang sa dakbayan sa Talisay, kapinsab sa 4 milyones pesos ang balor sa gidiling drogas nga nasakmit sa Drug Enforcement Unit sa duha ka managlahing anti-drug operations kagabi o kaganihang kadlawon sa Barangay Tangke. Unang nadakpan si AG Relampagos, 30 anyos, mananagat nga taga-sitio Ratan, Barangay Tangke, nga subject sa operasyon kinsa giila nga usa ka high-value individual. Nasikop sab ang iyang kauban nga si Rando Daan, 34 anyos. Nasakmitan sila og 600 grams sa gituuhang shabu nga mobalor sa 4,080,000 pesos. Nakuha sab gikan kaniya ang 9mm pistol nga may upat ka mga bala. Samtang pasado alas 2 kaganihang kadlawon, nasikop sa mga operatiba ang laing giila nga HVI nga si Christian Alfar, 25 anyos. Nasakmitan og bubalor sa 102,000 pesos nga gidudahan nga shabu. Nakuhaan usab kini og 45 kalibre nga pistola nga dunay upat ka mga bala. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.